ang kamot sa grasya. Kahibulungan o kahibulungan. Ang kamot nga nihulma sa tawo, maong kamuta ang gilansang sa krus alang sa akong kaluwasan. Karon pa ko, ang magbubuhat maoy ni alagad sa iyang binuhat. Wala ko kasagang, dili na ako mapugngan, kung dagat pa ang grasya ng alumos na tangtanan. Sa iyang abaga ang sala iyang gipasan, gilansang siya sa krus, tunga-tunga sa duha ka kawatan. Pagkalapad, ang duha ka bukton iyang gibukhad. Ang usa sa silangan, ang usa sa kasadpan, timaan nga kining duha walay kinutuban. Kinsa man makako pagsukod ug pagtugkad, o unsa man ko nga giingani man ko nimo pagtagad. Di na ako masabtan, di na ako matugkad. Kining imong gugmang murag tira pasagad. Sa way duha-duha ni sugot ka nga lansangon ang imong duha kapalad. Palihog pasabta ko, mga hinashasan og banggiitang mensahero, mga langit nung binuhat og mga anghel nga nagkalayo. Kinsa man ang tawo, kinsa man ako nga gibundakan sa dakong grasya nga walay preno-preno. Kaysa akong pagkahibalo, usa ko katawo nga makasasala og tinulong. Imong gihigugma, ikaluyan o gipangga. Taas kong listahan sa sala, pinaagi sa imong dugo, imong gipapas o giwala. Hay, kalipay, ang pagtugyan sa akong kaugalingon, wala gyud ko magmahay. Sa kamot sa akong amahan, gibuhat ako sama sa iyang dagway. Gimugna mo ang langit ug yuta, para kanako nga imong pinangga. Gibuhat mo ako gikan sa yuta, miluhod ka ug mipatulo sa imong mga luha. Ug ako imong gisugdan pagmasa ug hulma, nawong sa nawong, mata sa mata. Imo akong gihuipan sa makapabuhing gininhawa, ug sa pagbuka sa akong mga mata, malipayon mong panagway, maoy una kong nakita. Ug mihunghong ka sa akong dalunggan. Sa tanan akong gibuhat, ikaw maoy pinakaangayan. Ang imong gininhawa, maoy akong gininhawa. Imong nakita, maoy akong nakita. Ang gikan nimo, ug para lang kanimo, gihulma mo ako sama sa imong dagway, ug sa imong mga mata, kanako wala kay ikasaway. Gikan sa abog, ako imong gipabarog. Huyang kong mga bukton, imong gihatagan og kusog. Ug sa imong mga dughan, ako mo pauraray. Sa imong mga bukton, ako mo pahuway. Magkupta na ita sa atong kamot, ug lakwan ta ang walay katapusan, uban ang kalipay. Hay. For the last time, pwede na to kantahan si Lord.